Alright, once again mga kigsunan, kumusta og welcome na usab sa ato nga panag-uban ini nga higayuna og padayon ta sa ato nga paghisgot-hisgot kabahin sa pito ka mga pulong nga naluwatan sa atong manluluwas didto sa cross. Og karon atong mahisgutan ang katapusang pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus, ikapito kun katapusan mga kigsunan. O ni sa dili pa nato na siya mahisgutan, kung ugaling bag-o ka pa nga naka-discover sa atong YouTube channel, kung gihangyo ikaw sa pag-subscribe niini o paki-like sa atong video, labi na kung imo kining nauyunan, kay sa pagbuhat nimo na ng mga kigsunan, nakatabang ka aron nga marekomendar ang ato ang video ngadto sa uban pang mga kaigsunan nga gusto pod nga makakita sa sama niini nga content. Maayong pagtan-aw sa atong mga kaigsunan diha sa Amlan, and especially sa ako ang igagaw sa ni Pastor Omar Estrabela uban sa iyang pamilya. O niya salamat po kayo sa mga kaigsunan nga nagapadayon sa pagtan-aw nga bisan kun bag-o pa sila nga naka-subscribe. Salamat kayo sa inyong padayon nga suporta mga kaigsunan. Og di ta maglangan mga igsuon, nini nga tungura ato ang hisgutan ang katapusang pulong nga nasulti ni Ginoong Hesukristo didto sa cross. Matud pa diha sa Lucas 23:46 atong makita ang katapusan nga giingon ni Ginoong Hesus sa wala pa siya bawiis iyahang kinabuhi. Matud pa dire, Jesus called out with a loud voice, "Father, into your hands I commit my spirit." When he had said this, he breathed his last. So kung atong tadaan ni siya sa Cebuano mga suking tigtanaw, matud pa nga si Ginoong Hesus mituaw sa makusog, ug niya mao ni iyang gisulti samtang siya nagatuaw, "Amahan ko sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu." Ato ani siya nga hatagan gyud og dako nga pagtagad diri sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Labi na ingon nga mga Kristohanon. Nga importante gyud kaayo kining nabungat ni Ginoong Hesus nga buhaton usab sa mga katawhan sa Dios. Labi na ay kita may katapusan man dinis kalibutan nga diin makahimo ta sa susama usab niini nga atog itugyan ang ato ang kinabuhi o atong espiritu ngadto sa amahan. Kay kung dili nato ni matugyan ngadto sa amahan mga kaigsunan, peligro kayo. Kabalo ta nga si Satanas nagahulat gayod niini. So ang gihimo ni Jesus Christ usa ka ehemplo nga diin sa iyang mga sumusunod kinahanglan nga magpakabana niini og buhaton gayud kini siya, itudlo kini siya ngadto sa tanan nga mga kaigsunan, sa mga katawhan nga kauban diha sa pagtuo or sa pagsimba. Ato ang makita dinhi nga iyahang gihimo ang usa ka nindot ug maayo kayong ehemplo nga dapat dili ibaliwala sa iyahang mga katawhan. Kinahanglan ang iyahang mga katawhan kanang aware niining mga bahina, di ba? Kay basin kung wala nato matugyan ang atong kinabuhi o ang atong espiritu ngadto sa amahan, basin kung nakakonek kini ngadto sa uban nga mga bahin, labi na sa mga espirituhanon po nga bahin ining kalibutana. Ang kinahanglan nga isip mga Kristiyanon, sigurista kita kay gipadayag ni Ginoong Hesus ang iyahang pagkasigurista usab aron nga dili mahitumpawak ang atong kalag didto sa dili mao nga direksyon. Ay umbot na tong sabton
kung masipyat gyud ta, nagapaabot si Satanas nga din iyahang madala ang ato ang mga ginabuhi ngadto sa iyahang padulngan. Kabalota mangangin man gining kaaway. Kinahanglan aron nga dili kita madala, dili maangin ato ang naon-naon pag-ayo nga kini dako kay ni nga butang nga ato gini nga himuon. Ato gining itudlo no sa ato mga kaigsoonang mga pastor nga nagatudlo ug nagawali sa mga mensahe sa diha sa mga kasimbahanan. Importante nga matudlo ni nga mga pamaagi kay dili maayo nga dili makahibalo ang mga kaigsunan, di ba? Kay kabalo man kita nga ang Dios gusto siya nga masiguro gyud pag-ayo ang atong mga kinabuhi, no? Nga gitugyan gyud nato ba? Gitugyan nato ang tanan ngadto kaniya. Now kinahanglan nga mahadlok ta nga dili nato ni ma-apply because daan na gani ding natala diha sa daan nga tugon or sa Old Testament diha sa Psalms 31 verse 5. So, importante kayo nga aron nga ang atong pagsalig makita pud sa Dios nga nagsalig ta ngadto kaniya at even until the end of this life nga naa nato. Wa ta kabalo kung ano sa kini matapos mga kaigsunan. At least padayon nato kining gihimo. Diin ato ang na-check kung natugyan na ba ang atong mga kinabuhi ngadto sa Dios. Ang atong espiritu ngadto sa samahan. Secured na ba kini? Di ba? Dili lang mingon ta nga ay nadawat naman ako si Jesus Christ as my Lord and Savior, no? Na naman siya sa akong kinabuhi. Nagiunsa nimo pagsiguro nga nanagid ang Ginoo diya sa imo ha? Labi na kung wala nimo matugyan ang tanan ngadto kaniya. Importante mo gid ang tanan. Labi na ang atong tibuok nga kalag ug espiritu diya sa Ginoo aron nga hingpit pud siyang mamuhat diri kanato nga samtang kita lakaw ug pamuhat diri sa kalibutan. Importante nga ato nang nahimo kay aron nga siguro pod nga ang Dios kontrolar niining kinabuhi kay wa man gilay makakontrol sa tao ang mga espirituhanon ra magyud nga bahin. Nya duha man ka klaseng espirituhanong bahin mga igsoon. Mao man gyud ang kangitngit ug diha pud sa kahayag. Nya kita mupili man gid ta diha sa kahayag. Di man kita mupili sa ngitngit. Pero masipyat pud ta bisag mingon ta nga wala ta mupili sa kangitngit, posible pud nga mao ni ato ang gisubay kay maldito maning kaaway. Kinahanglan nga dili nato kanang ibaliwala kining mga bahina. Importante ang pagpanugyan. Importante kayo ang pagpanugyan, no? Pero ang pinaka-importante gyud nga pagpanugyan mao gyud nga itugyan sa tao ang iyahang kalag ug espiritu nganha sa Dios for security purposes, no? Basig malimot ta niya na mga kaigsunan. Yung nagtuo ta nga kita nagtuo ta sa Dios, nagtuo ta nga kita Kristohanon, unya wala di ta kahibalo nga wala pa dai nato masiguro kaning tugyan ato ang mga kinabuhi kalag ug espiritu. Importante kayo na nga matugyan gyud ngadto sa tong buhi nga Dios. And I hope ini nga tungura nakatabang nimo kini nga mensahe well mo simpatiya tas gibuhat sa Ginoo. Mabuol gid ta nga magasud-ong sa iyang sitwasyon. Pero the reality is nana siya karon didto sa kiliran sa amahan. Anya kini nga tong gihimo manggod karon just for kana bang celebration lang ba?
maingon ta kana bang pahinumdom lamang, not necessarily nga ato agyod nga mura bag emosyonal kaayo ta, unya bisag dili na gid dapat nga maging emosyonal kita, labi na kung nakakaplag na ta kang Kristo. Sa atoa lang karon atong gikuha ang pinaka importante ngano nga nabungat kini mga butanga ni Ginoong Hesukristo. Og hinaot nga daghan kag nga kuha nga mga mensahe sa ato nga pag hisgot-hisgot niini. Dalaygon ng Dios, ug salamat sa imong nga pagtan-aw. Hantod sa sunod nga higayon, mag-uban-uban gihapon ta mga suking tigtan-aw.